Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yokosoko, The Promise. Dali na, atubangan na ang imong mga bisita. Dali, Pia. Tarungon na ako ang imong makeup. Ma, dili ba di ay mahimong manglayas din sa Japan? Magpalayo tayo ning dapita, ma. Nandun ako sa Pilipinas. Natsumi. Dili ba? Nindot man dito sa Pilipinas, ma. Mas nindot dito kaysa din sa Japan. Tungod kay gawas nun ta dito nga malihok. Oo, Natsumi. Pero, dili ta mahimong mupiya sa imong amahan. Pero, gusto niyo kang makaato kong Pilipinas, dili ba? Mao nga gitudluan ko nimo sa imong silutihan. Di ba, ma? Ma, kinahanglan magbalikon ka. Kinahanglan nga bisan ka o salang musupak ka ni Papa. Natsumi, dili ko makahimo sa pagsupak sa imong amahan. Sorry, pero ang imong kaayuhan ang gustong mahitabo sa imong amahan. No, dili niya akong kaayuhan, ma. Kung dili kaayuhan sa negosyo ni Papa. Ma, gusto na ko makatunog pagbalik ko Pilipinas. Bata pa kaayo ko sa diyang gidako ni mo dito. Gusto ko mabalik dito, ma. Ayaw ka pala ka. Kung sundon lang nimo ang gusto sa imong amahan, makabalik kang Pilipinas. Nganong nakasulti man ka, anak, ma? May negosyong ablihan ang imong amahan sa Pilipinas. O chance na ninimo nga makatunog pagbalik dito. Tinuod ka, ma? Ayaw ka pala ka. Imong kaayuhan ang buhaton sa imong amahan. Kana ang ibutang sa imong hunahuna. Sige na. Tarungan na ng dagway mo. Kay ni Ana ang matchmaker. Muabot na sa karong taod-taod sila si Ichiro. Samtang ingon ni adto ang nahitabo sa Honshu, Japan, may nahitabo usab kang Rolando dinhi sa Pilipinas. Ang sarmang ka, abay dan Dubai. O, saan ka sumusok mo? Madalas taba ba yun? Babae na nga. Ay kabalakan ako, Bayerning. Labay na ni. Igo na itong akong pakabuang gabi eh. Anak yun. Ay padasan di ko sa utok tungod sa gugma. Sundar ko gugugod. O, sunda ko. Ha? Sabi akong sundo ni mo. Ang mga babae ang magukod ako karon. Kay pikat na naman ako sila. Hoy, ay si binuang day. Dinagot ang mag-isigutan ng babae eh. Anak yun. Kapoy ka na. Anak yun. Lalaki na itong isigutan bay. Unsa ka na, bayot na ka? Sige na bay, mapaulin ako sa akong bahay. Nya. Una na ko nimo. Yang sabay mong itubag kang Tio Fernan mo. Kung nga ka buli gabi eh. Ha? Saban? Aw. Sultiyas tinuod. Okay. Sige na. Puli sa inyo. Karon, painit ita. Nya. Pasingita sa buong painit sa inyo ha. Baya. Dali na. Uy. Mingaw man ang iyong karaang bay. Nasa man tao na maligre eh. Natog pati na si Tio Fernan mo bay. Bay. Berning. Abli ng pultahan nyo. Aron may bawat akong natubog pa siya. Tuod no. Sige. Nakablihan. Sige na. Bay. Abli na. Sige. Sudugon na ka. Kay magkuha pa kong sugnod. Sige. Ako yung musod. Sige, bay. Hindi, Fernan sa boy! Ano mo na ba yung kagkabo? Ikaw rin, ha? Pinagkukawat. Ako tao yun, oy! Usam ka, oy!
mga multa na kung isa misod o nakabanglabay ng butang sa amgay. Sa sunod, Erning, pailadaan o nakamusod. Ayos, Rolando. Kuwag sugnod. Di naman siya gabi eh. Anong wa man siya mauli? Nagdrama kay Gibiyan Sandra. Kung mauna, uyab yun sila si Sandra. Uy! Wala kami bawloy. Ha? Kakibang uyab sila? Berneng! Ayaw pagsulti ni Tiyo nga. Naibaw na ko sa imong pagpakabuang, Rolando. O karon, may resulta na ang imong kabuang. Tiyo! Doon ako, Rolando. Tiyo. Unsa na naani nimo sa imong pagpakabuang? Ako sa itong gisulti nimo, Erning. Ako anoy. Ay malakaw na ko. Isugo pa ni kong nanay. Dinubot ko na. Dolo na dire, Erning. Apil de ko sa investigasyon ay. Apil ka. Kay konsentidor ganda ko. Dolo dire. Anong apil mo ko ini nga? Silinger man ang tako ninyo. Oh. Unsa gibuhat ni Rolando gabi, Erning? Kuan kining... Ayaw po ngis, Erning, sa pagsulti nako sa imong gibuhat gabi, Rolando. Kuan, stang biliban ako ni mo ni Fernan. Uy, bisag di ka makakita ba? Apti ka ba yung magkadunggan? Bisag hunghong imo mga mabatian? Unsa ra gibuhat ni Rolando gabi? Kay sorry lang Bailando ha. Pero musultil di ko tinood. Ang tinood ni Fernan, perting lipayan ni Bailando nga giilisan siya ni Sandra o gapon. Ay, paano siya boy? Kabot magyabong yung kabotitas mo. Ayaw kong ilara, Erning. Ang tinood ang isulti. Sige, good. Ang tinood, diba? Hapit mo ambak sa subas kag gool siya Bailando. Fernan, perting niyang singgit nga, Sandra! Magbayad kag bahang si mong gibuhat! Magpasol ka, Sandra! Ganong imo gibuhat ko, Sandra! Ganong ipasakitan ba ko ni mo? Kauta! Ikaw ba ang tanan ako? Ganong wa magkabutuban si mong saan? Gano! Oso na! Hilom na! Makalakaw ka na, Erning. Ay, salamat. Adto na ko sa mga magkapi, oy. Tiyo. Gusto ka kape? May resulta na ang kagahi sa imong uunsa. Tiyo. Naan ko rin kang gisultihan. Nga kanang mga babae, mga wa na ibaruganan, dili na makabaong mutuman og saad. Pero nagtuman kasi mo gusto. Tiyo. Mituon ako nimo. Ug di na ni mausab. Kinahanglan yun. Kung dili ka gustong maghikog sa kasakit. Ayaw ka balaka, Tiyo. Kinaglagon ako sa mga babae. Labi na sa mga langyang hapon. Mapaymuslangon sila. Dali na, Natsumi. Niya na ang mga bisita. Ma, Ayaw pasabot nga wa ka makauyon sa gibuhat sa imong amahan. gikulbaan ko, ma. Natsumi, nahibaw kong ligon ka. Mas ligon ka kay kanako. Busa ayaw pa da sa kahadlok. Oh, ma. Hiroshi, Natsumi wa kuchira desu. Totemo yun. Very good. Natsumi wa. Etsuro wa anato no meraino oto desu. No. Natsumi. Watashi to Kyoko ikemashi. Shikasi, utosan. Ayaw na lang paglalis sa imong amahan, Natsumi. Pero, ma, dili mahimong butan ni Papa ang akong kinabuhi. No more talking. Anato wa etsuro to kekon shiyu to shitemasu. Dili mahimong magpakasal ko kang Ichiro, utosan. Dili! Natsumi. Senpai sunai kudasai. Ichiro, please. No, wa ko'y kugman mo. Dili mahimong ikaw ang akong mapana. Nani? Sorry wa juman desu. Shikasi, utosan. Emma anato no hiya ni edo ikemasu. Amaria.
Natsumi, dali na. Ato ta sa imong kwarto. Dali na. Abi na kung ako rang madawat ang gusto ni Papa, ma. Pero dili man di ay. Natsumi, kinahanglang mo sugot ka sa gustong mahitabo sa imong amahan. Para makabiya ka ining impyernong dapit. Ma, kung musugot kang magpakasal ni Ichiro, mahimo ka ng kawas nun gikan sa imong amahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!